categorical question should be answered first categorically. Ang iyang categorical gitubag nimo nga dili niya categorical. Gitubag Maunang mo injection siya. Gitubag Sa na. imong categorical question, bro. Simple man kayo sa Exodo Kapitulo 20. Oh. Wala man ko ni ato sa Marcos. Parang ikaw maambak-ambak ba? Magunagamit og Marcos. Categorical, bro. Exodo pa. Balik kayo. Ayaw Sa Exodo Kapitulo Kadali 20, di ba? Sa Exodo Kapitulo 20, ipating pa, wala pa na human nga kung Kadali lang. Bro, balik kayo mo pangutana. Di po kumuundang din eh. Yaw-yaw po Ipit na eh, ipit Kadali na lang, bro, eh. kadali lang. Balik ka pangutana, bro. Balik ko na ko ang pangutana. Sa Exodo 20, kinsay gihatagan sa sugo, Seventh-day Adventist o ang Israelita? Moderator's time. Nakay pagpilian, kinsang gitagaan sa sugo. Seventh-day Adventist? Tao lagi. Ang Okay. hatagan diha, tao. Seventh Adventist siya o unsa siyang klase sa tao. Basta kay gihatag sa Ginoo ang iyang sugo Okay. sa tanang tao. Objection, Pahuman Mr. ako sa Moderator. kong tubag. Kadali Kay lang. objection. Dapat na na-limit ang objection. Kadali lang, bro. Kay mo verdict Ako'y ang mga... usa ka minuto sa pagtubag. Dili, ipahuman Okay. ang akong Okay. usa ka minuto sa pagtubag. Okay. Brother, kinahanglan tubagon nimo ang categorical. Dili ka pwede mo hatag og sa tao. Naay categorical sa Seventh-day Okay. Adventist o sa Israelita. Naanay hatol ang mga moderator. Kinahanglan nimo tubagon ang categorical. Tubag. Tubag, hatag sa categorical. Ang Seventh Adventist tao. Kadali, bro. Israelita tao. Bro, hatag sa categorical, bro. Kay Ayaw sunod sa debatidor. Dili, bro, naay. Motor ka. Imong ipito ng debatidor. Naay. Taon sa. Moderator's time, bro. Ayaw sunda ang debatidor. Nag-objecta. Naay, bro, naay dungog ang mga Ikaw may moderator. nag-ipit na ko. Dili ang debatidor. Okay. Moderator's time. Tubag, for the last time, tubaga ang pangutana o categorical. Ikaw, mudapig ka sa pikas. Ay, Unsa man ang pareho mo rules si dire? FD. Gamiton pa rin, dili na. Pareho mo si FD. Gamiton pa Ang rin rules ito mo, dire, dili siya na. mangutana. Loya Siya mo po, Doy. ipit na ko. Loe kayo. Dili, mao. Gamiton pa rin rules dire, dili na. Loya. Kadali lang, ha? Gamiton pa rin rules dire o dili na. Naman tayo ruling, bro. Kinanglan ta mo tubag o categorical. Mr. Moderator. Kadali lang, ha? Kadali lang, okay. Kadali lang, bro. Napod sa rules, bro. Sa- Kadali lang, ha? Napod sa rules. Dili ka pwede mo tindog karon kay siya ang time. Naadre, bro, sa atong ruling, bro. Maaring magtanong ang lahat ng speaker. Ang nakatala ang panig para sa cross-examination. Ngunit tanging speaker nga nakakabigay lamang ng talumpati ang mamaaring sumagot mo sa ayaw siya pulihi o kaning microphone. Objection. Lingkod sa Cabro Sir. Villanueva. Objection. Excuse me, Lingkod Mr. sa Cabro Moderator. Villanueva. Excuse me, Mr. Objection. Moderator. Kadali lang, bro. Kadali lang. Ruling ang moderator. Ruling ang moderator. Objection. Natay ruling dire. No? Natay ruling dire. Sayang atong ruling dire. Kung dili ta mutuman sa categorical question, rule number 5.5, gipirmahan sa both side, dili ta dapat musupak ani. No? Tulo na gud may kabuok dire. 3 heads is better than 1. Dili lagi pwede. Naay rules, bro. Dili pwede. Pagunita sa sira. Dili, bro. Naay rules, bro. Naay rules. Dili, bro. Wala sakit ang tiyan. Dili unta mo appeal kung sakit ang tiyan. Kadali lang, kadali lang. Mr. Moderator. Kadali lang. Akala lang, Mr. Moderator. Patay ruling. Mr. Mr. Moderator. Go ahead. Ano na lang. Isip mga Katoliko, may natagon man ta, papuliha lang, papuli. Kay para makapahuay. Okay na, pulihan? Ano na lang, Sila, papuliha lang. Mr. Moderator, we decided kasi Daryl yung matubag. Okay, ha? Okay. Hangyo ang pikas, bro. Kaya naman ko tayo ruling. Kaya mo sugot man, okay rin. Okay na sa inyo, ha, bro, RGC, no? Okay kayo. Sige. So, Kay, wala kadali lang. naman. Lukaban naman ng musa. Palakpak sa mall. Kadali lang, ha? Palakpak, ay. For the information of all, ruling number 5.1, maaring magtanong ang lahat ng speaker ng nakatalang panig para sa cross-examination. Buot pasabot, basking kinsa sila ha. Pero kinahanglan ang mutubag katong namahayag dire. Pero tungod kay nitugot ang pikas, ato kining uyunan. Rule, napod sa ilang ruling na rule number 5.5, categorical question should answer first categorically. Muhatag unag categorical, then muhatag explanation. Nihatag og verdict ang moderator, ipatubag ang categorical, kinahanglan ipatubag ang categorical. Bro, tubagon nimo ang categorical. Go ahead. Balikang pangutana. Okay. So, Time pause, balik ang pangutana. 7 minutes and 8 seconds. Go ahead.
Na disgrasya naman ng usa, back up ang usa. Sa Exodo Kapitulo 20, kinsa gisultian din ang adlaw ipapahulay. 70 Adventist or ang mga Hudyo? Salamat. Nga pangutana. Categorical palihog. Okay, salamat sa yanong pangutana, kategorikal. Ang gisultihan, una, ang Israel. Isaac Singgit, kay wa panahuman. Israel ang gisultian. Sunod, apil ang dili Israel. Ang Seventh-day Adventist, dili Israel. Objection, Busa, Mr. apil. Moderator. Gikan sa Israel, ingon man ang dili Israel. Busa ang Seventh-day Adventist, dili Israel. Apil. Objection, Mr. Moderator. Objection, go ahead. Objection, go ahead. Kay tanan Moderator. mang tao. Bro, objection. Dili masugo. Wala man tay, 20 seconds, palihog, Wala. Brother Ajay. wala man ta nagtima og tanang tao. Focus man ta sa Seventh-day Adventist. Ayaw paggamit og general term ba? Dito sa Seventh-day Mr. Adventist, Moderator, kaya mamainin objection. kibarugan. Object ako, Mr. Moderator, object ako. Time pa. Object ako. Kadali lang. Dili, ma-object ako, Mr. Kadali lang. Objection eh. Kadali lang ha. Objection na yan. Objection eh. Paminaw mo unsa ang atuang gikuan karon. Objection ni siya, objection. Muhatag sa ako sa iyahang time, dili mo pwede magdungag object kay di maglibog ta. Unahon sa nako sa Bro Daryl ha. Kay siya may Okay. nakauna. 20 segundos, Brother RJ, go ahead. Ang akong question man good, categorical particular, gitagaan ko niya og tawagan ng general term, ayaw. Sumala sa nakasulat sa Exodo. Israelita o tawag ini mga Seventh-day Adventist? Okay, moderator's time. Nag-object ko. 20 seconds, Okay. go ahead. Matod niya, ganiha. Di na ako siya pwedeng questionon ato. Karon ang problema, Mr. Moderator, kay nagamit siya sa pulong ka Israel, nga out of topic man na. Isa, relax ka lang. Siya'y mo gamit ang pulong Israel, siyang question, okay. Pero ako'y mo tubag og Israel, di pwede. Binuang. Okay. Okay, Mr. moderator's time, objection. kadali lang. Moderator's time. Dahil nabilin nga 20 seconds si Muhang Kwan. Bro, ang tubag sa categorical bro, Israel. Israel. Sa Pero, 27th Adventist. katuyahang sentence after sa categorical, appeal to siyang 1 minute qualification. So admitted sila nga dili Seventh-day Adventist. Kadali lang, ay sa pag-conclusion bro. Ah. Basta ni hatag siya categorical. Yes. 20 seconds, resume, go ahead. Okay. Iyang pangutana, kiniba iya sa Israel o sa Seventh-day Adventist? Sa Israel nagsugod. Karon kay apil man ang dili Israel. Ang Seventh-day Adventist dili Israel, busa labot. Kaya ang sugo sa Dios alang sa tanang tao. Time. Next question. That's the next question. So, okay lang dito mutuman to Church of God, Seventh Day. So, di na kamo di ay ang iglesia sa Dios. Next question. Ayaw side comment. Sayaw. Okay, moderator's time. No side comment ka. Moderator's time. No side comment. Mga brother, dili oras karon muhatag og conclusion. Ako amang go. Okay, sige lang. Ako ang Ayaw mo timing. hatag og conclusion karon. Okay. Dito ta labay pangutana. Ako aning time eh. Ako aning 6 time. minutes. 6 minutes, continue. Kanang giingon din ha sa gitawag og gigamit niyo ganina nga ang sugo adlaw ipapahulay alang sa tanang tao. Mabasa diha sa Marcos 2:28 katong inyong gi-quote kanina. Unsay nasulat sa original nga Griego? Anthropos lang o naay panta-anthropos? Salamat sa pangutana. Mr. Moderator, ang debate sumala sa Biblia. Wala mi Dali lang. sa usay sa Mr. Bro, Moderator. objection to. Oo. Okay. 20, butangin ko objection. Objection. Okay. Kay murag ako may gitubag nimo. Okay, wa ko Sige. nang utana. Ah. Okay, 20 segundos, go ahead. Go ahead. Okay. Yan, Mr. Moderator, nag-object ko ha. Ang akong objection, kay ang debate sumala sa mabasa sa Biblia. Wala mi nagdebate sumala sa Marcos. Busa out of order. Ang iyang question. Counter objection, Mr. Okay, Moderator. ang debate sumala sa mabasa sa Biblia. Dili sumala sa usa ka teksto. For more information, Mr. Argesino. Isulod sa tima parang matubag Okay, ang gusto. moderator's time. Time. Okay. Counter objection. Counter objection, Mr. Moderator. Muna ilisod ba sa mupuli lang ka ba? Gigamit ba na si mong kauban? Kalimot ka? Pangutana. Kanang San Marcos Kapitulo 2:28 gigamit na si mong kauban. Munang angayan mo ng tubagon ron. Ayaw ipsot. Sige, pangutana. O niya, gihiskutan po na ni Pastor Villabre kanina, kanang Griego ana. Karon ang pangutana simple kayo. Sige. Sumala sa original nga Grego, sa mabasa, sa San Marcos 2:28, panta-anthropos o anthropos lang? Mr. Moderator, Okay. balikon ako. Ang akong tubag, Mr. Moderator, sumala sa mabasa sa Biblia. Ona, kung gusto. Ayaw pagbuot og Marcos.
Mr. Kaya ang Moderator. debate, sumala sa mabasa sa Biblia. Pusa, bisag Yes or asa no? nga kanto, diha ko motubag. Wata nagdebate Marcos lang. For more information, Mr. Argesino. Wata nagdebate diha sa Okay. Marcos. So pwede ko motubag, bisag asa. Ayaw pag- Moderators time. Okay. Moderators time. Okay, morning verdict sa mga moderator. Dili na to kalimtan nga ang ikaw ni Brother Argesino, sitas sa Biblia. Ang ato ang tema, sumala sa Biblia. Ug ang verdict sa duha pa lang ka moderator, yes na busa kinahanglan nimo tubagon ang pangutana. Marcos matoy pangutana. Yes, tubagon nimo na ang iyang pangutana kay duha ka book yes ang tubag sa mga moderator, ang iyang pangutana sita sa Biblia, ang tema sumala sa Biblia, busa kinahanglan ka mo tubag. Bro RG Sino, oras 5 minutes and 28 seconds. Balika imong pangutana, obligado siya mo tubag. Go ahead. Sa San Marcos 2:28, sa original nga Griego, ang nakasulat, panta anthropos or anthropos lang? Okay. Sumala din sa Griego, sa Marcos nga imong pangutana, anthropos. Walay panta anthropos. Unsa? Walay panta anthropos. Anthropos. Walay panta anthropos. Bro, anthropos yan tubag. Anthropos Lagi, yan lagi, tubag. lagi. Mr. Moderator. Follow up na ko. Na panahon na Ah, ko sa pagtubag. lagi. Continue. Kung musapaw siya, Mr. Moderator, ang akong oras, makatingan. Gipost na ko, bro. Ay pause. Gipost na ko. Okay. Okay. Sige. Ang answer is anthropos. Okay. Unsa may anthropos? Human kind. Human beings. Mr. Moderator. Ay sa, nagtubag ko. Wa panahon man ang usa ka minuto. Objection, Mr. Moderator. Moderator's time, kadali lang bro. Mr. Kadali lang, Moderator. kadali lang. Bro, nakay 20 seconds, go ahead. Objection, Mr. Moderator. Ilahan man kung gi-affirm man gud kaganina nga Object, tanang tao. Tanang tao, ang Yeah, adjective, sa paminaw sa mo. Ang adjective nga Mr. panta, Moderator, ay, unya sa utas yung Mr. object. Moderator. Ay, sa Mr. Moderator. Kadali lang ha. Bro, Okay sila eh. Bro, na-exit naman ko ka bro. Dapat ikaw gani dire. Ayaw na lang comment diha kay dipulihan naman ka. Ano ni siya? Wala sa tong rules. Nga dili pwede mo ejection samtang nagtubag. Nagpaminaw man ta sa rules, muhatag ganit amo, nagpaminaw man ta sa objection. So kung muhatag og objection, i-cater gani sa moderator, maminaw ta para masabtan nganong ni object siya kay muhatag mag-verdict. Dili lang man ako naminaw, napag yun. Oh. Mo na nga, paminawon sa nato siya ha. Naka-time post na 4 minutes and 49. Bro RJ, naakay 20 seconds, go ahead. Ang akong objection, Mr. Moderator, kagi-claim man gud nila nga tanang tao, kanya nigamit sa word nga anthropos. Remember nga ang word tanan din ha is adjective para pag-signify or pagtudlo dito sa anthropos sa gisgutan sa San Marcos 2:27-28. Simple akong pangutana eh. Ang adjective na panta anthropos nakasulat ba sa 2:28, 27-28? Counter objection. Yeah. Counter ha, objection pa rin. Sige. Go Diyan ahead. Mr. Moderator. Ang akong objection, klaro. Sumala sa iyaha ganihang giingon sa Marcos 2:27. So akong gi-explain, Mr. Moderator, nga kana siya all mankind's human being. So mo na siya tubag sa yanon niyang pangutana. Okay, moderator's time. Bro, ang categorical ganina anthropos o panta anthropos. Yes. Dito bag siya anthropos. Yes, ang akong follow-up, Humanon sa sir. nato siya bro sa iyang oras. Sir. Yes, yes. Ako ang point of Oh. clarification, Mr. Moderator. Ang iyang gitubag anthropos. Yes. Pero ang iyang pagpamahayag whole mankind. Okay. So ang Greek sa gitawag og whole is Okay. panta. Mr. Okay. Moderator, Kaya anthropos papangutanahan. sa diilat minimo dili. Moderator's time. Kadali lang. Moderator's time. Bro. Mr. Moderator. I-follow up question. Papangutanahan. I-follow up question lang na bro. Padayon si mong tubag. Nitubag na kag categorical dawato na mo to. Okay. Go ahead bro. Yeah. Ang Marcos 2:27, kana siyang ipapahulay, dihatag alang sa tao. Hodyo, tao. Seventh Adventist, tao. CFD, tao. So, kana ang ipapahulay, alang sa tao. Isaiah 66, 22-23, alang sa tanang mga tao. So, yanong nga pangutana, yanong tubag. Pangutana. Okay, next question, brother. Incorrect, Mr. Moderator. Incorrect generalization, Mr. Moderator. Okay, go ahead, 20 seconds. Objection again. Incorrect generalization, Mr. Moderator. Kay ang term nga anthropos, kung imong tan-awon sa gitawag og Greek lexicon, klaro magkaayo na nga it refers man. Pero niingon magkagtanang tao na ay adjective nga tanan. Pwede ba nimo i-translate sa original Greek ang word nga tanan? Okay, bro, dili siya kadali ha, objection eh. Dili siya pwede mo tubag ana bro. Himuon taning kuan, objection man na. So next question na ta bro. Okay. Horot naman yang oras. Next Sige, question na kining bro. word nga tanan, Mr. Villanueva, sa Greek,
pwede ba nimo i-translate? Ang kanang term nga tanan sa Greek. Salamat. Sumala sa mabasa sa Isaiah 66, tanan. Isa. Ay, Wala pa ka nagtubag ko. Isa, Nagtubag ko sa moderator. kaminuto. Sa Okay, mabusta. okay, moderator's time. Kadali. Nagtubag ko. Kadali. Nagtubag ko 1 minute. Ayaw sabaw. Kadali. Bro, nangayo siya Greek sa term tanan. Ha? Term tanan, Greek. Sa? Greek ba sa tanan? Paminaw ta. Ang iyang kwan bagipang ang nangayo siya Greek term sa tanan in Greek ba? Tanan nga imong gingon. Balik ka na good bro. Kanang gingon nimo ba nga tanang tao? Tanang tao. Kanang tao kay ang term anthropos is singular. Ang kinang gitawag og term nga tanan. Malukpanon. Tanan god. Pwede ba nimo i-translate sa Greek? Sumala sa nakasulat ka na naakay basahon ha? Dito bag Kumbaga, sa Grigo, Oh. anthropos. kanang tanan ba tanan? Lagi. Oh. All. All, nausa man ka. All mankind. That is my answer. Okay. Kung may mabasa ko karon sa Griego nga ang word nga all refers sa panta at bitahon ninyo karon nga pildi mo. Nakatabla ka kung mabasa niya. Tabla ka. Makatabla ka kung mabasa ka. Moderator's time. Tablay Moderator's time. tabla si mong baga. Moderator's time. Bro. Daog ni. Tawaton dili. Kung niyang basahon, Mr. Monitor, makatabla siya. Okay. Next question. Makatabla siya. Next question na. Okay. 3 minutes and 30 seconds. yun. Okay, next question. Three question. Next Hulog. question. Next question. Kanang giingon ninyo nga Seventh-day Adventist, wa magin mo yung nabasa. Usag-usag ka buok nga Seventh-day Adventist na. Oh, ay may pangutan na. Kinsa ba yung nag-ingon ninyo nga tawag ining Seventh-day Adventist nang nasuwat sa Biblia? Oh, klaro ha. Oh, loading. Klaro ha. Okay. Sige mo angkon, Sabado, pagkaon, nya kami na kay naa na sa amo. Wa magi mabasa sa Biblia. Kapila na mo ni admit ana. Kinsa magyud nag-ingon ninyo nga Seventh-day Adventist na sa Biblia? Okay, salamat sa imong yanong pangutana. Anhitas tima. Tima, Mr. Moderator. May nang atong ipasulod sa tima niyang mga Ay, pangutana. objection na, bro. Dili. Kadali lang kay kung dili objection padayon ako ning oras. Dili ni objection. Tubag ni. Aw ningon man ko kag moderator. Oh. Dami man akong naagod diha ang imong katong kuan ba, tima. Naabi na akong diha imong tima. Daraman day. Okay, day tubag. So ang tima, tubag ni ha, pamatud-an sa Seventh-day Adventist Church. Na ang Seventh-day Adventist Church sa iyang kinaiyag batasan og ilhanan mawang matuod nga iglesia sumala sa Biblia ag referensya. Wala nagpamatuod nga ang Seventh-day Adventist Church mo'y matuod nga iglesyang tinuko dinhi. Kung sa your question is out of order. Mr. Moderator, Out objection. of topic. Objection, Ang Mr. dinhi, Moderator. di pamatudan sa Okay, Seventh-day objection, go ahead. Bro, Ang topic mismo, 20 seconds. Klaro man kay ang topic. Ang subject is ang Seventh-day Adventist. Di-claim ninyo nga matuod na kasimbahan tungkol kinaay mga kinaiya. Pero imo nang i-deny? Oh, hay may Luya pangutana. po doy. Hay may pangutana. Ayaw ba? Kay maulaw ta sa mga tao Lagi, hay may pangutana. Naagi 70 Adventist magkatoliko ani ron. Sige, ani ba? Simple lang kaayo eh. Simple lang kaayo. Tubag na. Kisa maging nag-ingon ninyo. okay. Moderator's time. Bro, moderator's time. Tubaga ang pangutana, bro. Duha kabuk ni Boto og yes. Go ahead, bro. 1 minute. Pero before ko mo tubag, Mr. Mo object sa ako. Okay. Mo object sa ako before 20 ko mo seconds, tubag. bro. Palihog. Point of order, Mr. Moderator. Mr. Nag-ruling ng Moderator. moderator. Isa, bro, isa. 20 Nag-ruling seconds. na ng good sir. Ay, sapaw. Isa. Musapaw man. 20 seconds, bro. 20 seconds. Makisikisiman. Sige, 20 seconds, bro. Go ahead. Okay. Ang akong objection, Mr. Moderator, ang yang question, out of order, out of topic, bisan pagbasahon ang tima. Wa mi nagpamatuod dinhi nga pamatudan nga ang Seventh-day Adventist may matuod nga iglesia gitukod sa Dios. Ang among gipamatudan karon sa Seventh-day Adventist, ang Seventh-day Adventist maoy nagdala sa ilhanan kinaiyag batasan sa matuod nga iglesia. Moderator's Mao time. na siya. Moderate times time. Yes, bro. Pero nihatag og verdict ang duha ka moderator Wala kinang man sila gigunitan kuning nga tima. Dara, Or do. namirma ra po ning nga wa gid sila kahibalo. Ayaw, ana. Ayaw, ana. Oh, tinuod na bitaw. Ayaw, ana. Waslay tima. Ayaw, ana, bro. Ayaw, palihog lang. Palangga man din ako. Palihog lang, ayaw, Wala ana, sila bro. nagunitan Na, niya. ganina ra na sila gabasa ni, bro. Ha? Ganina ra na sila Ah, gabasa sige. ni. Busa, ayaw pag-comment o gingana sa moderator. Balaod na to, diri mutahod ka sa moderator. Kinahanglan, ang moderator ni hatag og verdict, tubaga ang iyang pangutana. Ayaw paghatag og komento sa moderator. Sige, bro, tubaga, bro. Duha ka check, yes, bro. Ipapangutanan niya. Kaya nagkuan man ta ganiha. Nag-object man ta. Bro, Nag-object RJ. man ta.
Palihog ko balik sa pangutana, kinahanglan, obligado siyang mutubag. Palihog. Ginakunkuan niya ang tawag ining time eh. Ay, dili ta Pangutana. naguna lagi 1 maulaw minute, ta ba? 57 seconds. Maulaw ta sa mga tao nga ni Adin Hiban. Nara ba yung mga professional nga mga Seventh-day Adventist? Pangutana. Ang ako pangutana, simple naman kayo. Oo. Di ba? Kanang tawag ka ng gaang kuniwa, magiging kayo mabasa, admitido mo, Ay, ako yung mabasa. napag-comment. Ayaw, Bro, bro, sa- bro, No side comment. Bro, bro. Ayaw, dili ba? Ay, no, Ako ang ginikonsta Mr. akong pangutana, Moderator. Mr. Moderator. Balik ka, balik ka. Balik ko na ko, ha? Dito lang, dito lang. Pangutana ha. Kay wa man gyud mo'y mabasa, Seventh-day Adventist, kinsa man gyud nag-ingon ninyo na kanang nakasulat sa Biblia nga nagtuman sa adlaw ipapahulay, Seventh-day Adventist na. Kinsa, kinahanglan og tao. Oh, kinsa? Kinsa'y nag-ingon? Ang nag-ingon? Ako. Si Pastor Villaver. Mga 70 Adventist ka naman. Kami may affirmative. Kami affirmative. Kami mo'y nag-ingon nga ang ikapitong adlaw Sabado sumala sa mabasa sa Biblia. Ang Biblia di ba nakasulti? So kami mo'y nagsulti karon niining hapuna nga ang Sabado ikapito, ang karning baboy di pagkaon, og sa Marcos 2:27 kana siya diha alang sa tanang tao, ako'y nagsulti karon, ako may nagtubag sa pangutana. So nangutana kinsa nga tao, Mr. Dariel Villanueva. Natubag ang yanong pangutana. Moderator's time. Moderator's time. 1 minute and 33 seconds. Bro, last one question, palihog. Okay, ingon ba ninyo kamo sa topic nga ay atong tawagan ng gipirmahan? Unsa ang basihan? Kamo o ang Biblia? Salamat sa yanong pangutana. Ang misulti, ako. Sumala Objection, sa mabasa Mr. sa Biblia. Moderator. Moderator's Ako ang time. misulti. Objection, Mr. Bro, bro, kadali lang, bro. Kadali lang, bro. Tubag ko. May objection. Tubag ko. Bro, may objection, bro. May objection. Objection, Hey, Mr. objection. Moderator. Ano ba objection, Pastor? 1 minute man. Paminaw na tong objection. Paminaw na objection. Okay. Last question naman eh, bro. Last answer. Mr. Moderator. Mo na atong paminawon, bro. Paminawon. Nagtinabangay na sila, oh. Wala man sa inyong rules. Correct. Tama, gina-limit ang Wala, rules. nakipatihon na po ng moderator. Tama, pero wala ninyo gibutang sa inyong rules. Ibutang ninyo sa inyong rules sa sunod nga limitado ang objection. Kay mo kapyot mi diha. Okay. Bro RG Sino. Mr. Moderator. Kadali lang. Maminaw sa tag objection, bro. Kay maminaw man tag objection ninyo. Sige, bro. Objection, bro. Simple naman kaya kung objection. Ang topic, ang basis, nakasulat sa topic eh, nang imong tubag, kamo ang nisulti. So, ninigar mo sa topic, inyo ang tawag iguba ang topic, sumala sa Biblia, wag yung sumala ninyo. Salamat. Diba? Dahil tubag. Simple akong pangutana. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo. Makanang gitawag o kanang adlaw ipapahulay, nakasulat na kamoy musulti, dili ang Biblia. Time. Dahil tubag. Tubag. Motubag ta. Tubag. Ang yang question ganihay na pong revise. Ano? Begon siya ganihag kinsay nag Objection, Mr. Moderator. Answerable by yes or no, Mr. Kinsay Moderator? nagsulti ninyo. Puyosa ka. Humana kag object ganiha. Girevise nimo karon imong question No, no, ganiha. no, no. For more information, No, no, no. Mr. Argesino. Ha? Matod mo ganiha sa primero nimo question. Kinsay nagsulti nimo nga ang igpapahulay Sabado, kinsay nakingon sumala sa Biblia. Itubag ta ka. Dili na. Ako'y nagsulti. Objection. Kaya ako'y nagtubag. Objection, Mr. Sumala Moderator. sa mabasa sa Biblia. Ang akong gisulti, sumala sa mabasa sa Biblia. Klaro? O sa kaminuto may tubag, atong padayonon. Mao na'y tubag na ako, kinangutana siya kinsay nagsulti. Nga ang igpapahulay Sabado, sumala sa tima. Okay, Ang time. nagsulti, Time, ato, time. Sumala sa Biblia. Time. Okay, daghang salamat. Brother Dariel Villanueva sa imong mainiton nga pagtubag. O daghang salamat po sa atong affirmative side. Bro, kadali lang bro ha. Okay. Okay, may nalang kay hantod alas 6 sa gabi ita. Hapit kong action og kakuyaw kay alas 4 na. May nalang ang atong request hantod alas 6 sa gabi. So padayon. Okay. So brother, hantod alas 6 sa gabi. Okay, maayo. So So, muhatag ta karon og another negative stand gikan sa Dali Catholic Apostolic Apologies International in person of Brother RG Sino sa iyang 15 minutos nga negative stand. Bro RG Sino, kung andam na ka, mudagan ang imong oras. Go ahead. Sa dili pa ko magsugod, ang mga Katoliko, nga mga pari, basta mo pahawa o yawa, muhawa ganina ang yawa, pagbalik na reinforcement. No, basta mapahawa na. Yun ana ang mga Katoliko eh. Muna bantayan sa mga Katoliko. Karon katong last kami ni Pastor Villaver, karon na ani back up do kabuok. Di ba? Di ba kita na tong lahi gyud ba?
Ganina, actually, kining debatiha man gud, kung tanaw na to ang topic, kung di siya battle of opinions. Nganong opinion man, puro lang claim, puro lang claim, puro claim, puro claim. Walay kitawag og basis. Even sa ilang interpretation nga nakasulat sa balaang kasulatan, wala sila'y basis nga sila na. Hapit na lang mahuman ang debate. Hagba na lang ang usa. Ang usa nagpait pagtindog. Sus, Ginoo ko yung taon, mga higalag, mga igsuon, kamo nga mga 70 Adventist nga ni adinhi. Kung magpadala pod mo og tawag ang mga debater, dapat kanang kuan ba, kanang likon balikon. Dili kit pagpuli-puli pas tinong Ginoo ko yung taon, oy. Ikaduha nga punto, daghang ako mga argumentong gipanghatag. Actually, opat ka pangutana, tulo na hapla, ang usa naglisod nagpait pagtindog. Nga naman nagruling na ang moderator. Musupak pagyud sa moderator. Mo na kinaiya sa matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Kamo daw. Ato doon ang hunahon og sakto. Ang nakasulat sa balaang kasulatan ang namahulay sa adlang ipapahulay mga Hudyo. Kay ilanan gitawag og batasan. Mo bita kung basahon nato ang 4:16 sa original nga Griego ethos nga moabot sa punto nga ethnic, buti pasabot gikan anang gitawag og lugara. Tama man na ang moralo para sa tanang tao, pero muangkon ka nga kami tinuod kay nagtuman mi. Nagtuman mo sa adlang ipapahulay. Kumusta man ang ubang mga sabatarian? Di ba? Church of God katong 70 sanctified. Pagkahuman na apong tawagan ng Worldwide Church of God. Kadaghan pa nga gitawag ang mga pundok nagtuman. Sus, local conference pa, wapay labot na. Tinuod po mo tanan. Pila di ay ka-iglesyang gitukod ni Kristo. Kanang dili mo kaon og karne sa baboy ang atong mga higala nga mga Muslim. Di man sa sila mo kaon tinuod po sila. Ana ba ang atong pagsabot sa nakasulat sa balaang kasulatan? Kita sa tinuod dang dili nibalibad daw yung kang Bruce Talwart Primero kay nagtanaw ko sa topic kung sa kuan pa ba general kay ba broad kaayo ang tawag anang term. Nga naman kay pwede man silang mo claim. Actually ako ang girespeto ang ilang claim. Inyo man ang claim. Sa debate dili lang claim kung dili kinahanglan evidence. Kay na ay panultihon nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pagpamatuod duha na ka managlahing butang. Pwede kang muangkon apan pamatud-in ang imong giangkon nga kamuna. Nakabasa lang tanang tao, maapil din sa dili. Uy, dili ingon anak, giklaro sa balaang kasulatan eh. Giklaro sa balaang kasulatan na. Specified kayo. Mabot akong gibasa ng nangawa na dawata nga challenge. Tulo ka challenge ang akong gihatag sila. Nga wala nila gitawag og dawata. Pagkahapla sa usap, yun, nakagubod sila. Sus, Ginoo ko, mga higalag, mga igsuon, tama man itong giingon kanina ni Mr. Ranis, na kaning ato ang dinhiwa, man ta nag-away sa korason. Away lang ta sa gitawag og korason. Nganong bindigar man ko? Nga naman, wa ko bindigar sa ilang opinion, kay ato na respeto ko ng ilang opinion. Ang ako ang ginikahan kanang ilang pag-affirm. Lahi man ang opinion o affirmation. Nag-affirm sila eh. Muna ako ang gipangita niya, ang burden of proof wala sa amua. Naa sa inyo kay kamoy affirmative. Muna ninigar ko, ako ang gipangkutlo ng inyong mga sita sa Lucas 4:16 sa Hudiyo na, ingon pas kanina si Mr. Ranis, dili na sa Hudiyo, dili po na sa 70 Adventist. Nabasa sa Biblia mga Hudyo. Kinsay baka ako na to karon. Di ba? San Marcos Kapitulo 2 versikulo 27-28 ang Ito naman, duha na lang man may dire, bro, pastor. So, duha na lang may mo bird. Na hindi kuan gid kay murag na emergency text nga nadawat. Oh. Asa man? Wala, ni lakaw daw. Okay, so sige. Ato ning kuanon, ato ning padayunon. Okay, the show must go on. Okay, add to sa 10 minutes nga cross-examination. Okay, so bro, ikaw ang mangutana. Kay mga tanan. Okay.
Bro RG, sino? Andam na ka? Yes. Okay, so andam na ang mangutana, andam na po ang mutubag. Brother Ramis, kung mutingog ka, mudagan ang imong oras, go ahead. Unang pangutana. Supa ka ba sa batasan ni Kristo nga mosulod sa simbahan adlaw Sabado? Dili man na Seventh-day Adventist, manang supak yung ko sa inyo. Sa inyo ko ni supak. Dili Wa Kristo ko sa inyo. mangutana, supa ka ba sa batasan sa Seventh-day Adventist? Sa batasan ni Kristo? Objection, Okay, Mr. moderators time, kadali lang ha. Natay 1 minute rule, okay? Nagtubag pa si Brother RG Sino, ayaw lang sa og sapaw. Bro RG Sino, padayon sa tubag. Nag-object ko, Mr. Moderator. Ay, objection, sorry, wako kadungog. Nag-object ko, Mr. Moderator. Okay, kadali ha. Time Ang post ako na. ang tawag ining objection, Mr. Moderator. Klaro man kayong topic, Seventh-day Adventist. O man ta nag-topic og Hudyo. Kanang inyong gibasa ko sa mga Hudyo man na, di na pa sila sa inyo. Counter objection. Okay, counter objection. Matod nimo ang adlaw Sabado iya sa Hudiyo. Ay, wa ko supak kada kasi mga Hudiyo man na kay ang gitawag og adlaw ipapahulay, it is a Jewish day of worship. Ang issue diri ka ng Seventh-day Adventist dili ng Hudiyo nga naa diha. Time. Next Question. question. Ito nyo na. Pangutana. Moderators time. Bro RG Pangutana. Sino, next question ha. Bro Pangutana. Gilabutan diri ang nakasulat kay mao nang ebidensya sumala sa topic. Basahon ninyo unta dapat nga ang Seventh-day Adventist nakasunod. Ayaw ko tagaig tawag anang panipandayon nyo para wa nilabot sa atong tema eh. Mr. Moderator. Moderators Objection. time. Go ahead. Matod niya wa siya labot sa tema. Pero yang isupak. Okay, Mayong kang wa kay labot, ayaw supak ka kay unsay katungod nimo magsupak-supak, kawaman day kay labot. Counter Okay. objection. Mr. Kadali lang. Moderator. Kadali lang ha. Bro, ang imong objection dili sa iyang tubag o Oh. unsa man imong objection gyud ato gyud? Mahitungod ba sa iyang tubag? Unsa man imong kuan o sa iyang intention? May tungod sa iyang tubag. Okay, sige. Padayon bro, atong klarohon. Kay matod niya, walay labot siya. Kung magbantay ang 70 Adventist sa adlaw Sabado, matod niya wa siya labot. Nganong musupak man siya? Kawaman day kay Counter labot. objection, Mr. Moderator. Okay. Counter objection. Ayaw supak-supak. Counter objection, Mr. Moderator. Yes. Ang issue diri is about facts. Correct. Respetuon ako ang ilang claim. Respeto ko sa inyong claim. Ang atuwa din is facts. Mo bitaw nga naamo din na kay para mo barug mo. Ay ko tagain nyo itandi nyo di man na pwede kay debate ni di ni sharing. Okay. Moderators time. Question. Ebidensya. Bro, kanina lang bro. Move na ta bro kay negatibo man sila bro. Next Musupak gyud question. nimo. Musupak gyud nimo sila kay ilang papel karon. Next question. Musupak gyud. Next question. Next question. Supak ka ba sa mga 70 Adventist nga misulod og simbahan adlaw Sabado? Mutubag ko. Wa gyud na sa Biblia ng Seventh-day Adventist mosulod sa adlaw Sabado. Wa sa Biblia na. Pangutana. Pangutana. Wa sa Biblia. Pangutana, Mr. Wala sa Moderator. Biblia nga ang Seventh-day Adventist gitugutan nga mosulod sa adlaw ipapahulay sa adlaw Sabado. Wala sa Biblia. Next question ha. Next question. Next question. Go ahead. Kung mabasa ko nga bisag dili Hudiyo, pwede mo sulod og simbahan adlaw Sabado. Objection, Mr. Moderator. Dawaton mo ba ang imong kapildihan Objection, karon? Mr. Moderator. Moderators time. Objection, Mr. Ha? Moderator. Kadali bro. Kadali bro. Go ahead bro. Objection, Mr. Moderator. Wa man nagtinag Ah. bisag dili Hudiyo. Ang among tema 70 Adventist. So mo na iyang basahon ron. Okay. Ayaw paghimo og tawag anang generic term. Klaro, particular ang ato ang topic. Klaro man na kayo. Grabe naman po. Uy. Okay. Objection, Mr. Moderator. Okay, go ahead bro. Sige siyag supak-supak sa pagsuod sa simbahan sa adlaw ipapahulay Sabado kay iya ra daw na Hudiyo. Karon ni ana ang akong pangutana. Mao na Ay sa pangutana objection sa. mao na nahitabo. Okay, bro. Niya na ang Ang imong debate. pangutana is in challenge question. Oh, challenge question. Wala man mo nagkasinabot sa challenge question. Next question na ta. Para Okay. di ta malangan. Okay. Sige bro. Next question.
May Pastor Next Villanueva question. na napay challenge. Di siya mo dawat sa challenge. Ang akong question, kung mabasa ko sa Biblia, nga ang pagsimba sa mga Hudiyo mao'y husto o dapat sundon. Wa gyud Dawaton nimo. Dawaton ba nimo? Okay. Argesino. Ang atong topic is about Ang atong topic is about Seventh-day Adventist. Wa gyud nas Biblia. Kung mabasa ko, dawaton ba nimo? Kung mabasa ninyo nga ang Seventh-day Adventist gisugo sa pagtuman sa adlaw sa Sabado, pildi ko. Kung mabasa ko, nga bisag dili Hudiyo, musod og simbahan adlaw Sabado, Objection, Mr. Moderator. husto. Okay. Doy. Mr. Moderator. Ibalik naman po doon na Lutang, ni mo balutang. bro. Next question na ta bro. Next question na ta bro. No? 3 minutes May and 20 Pastor seconds. Villanueva Pangutana. kay napag Okay, wala namang nagkasilabot. Si Kristo, ang utana, si Kristo nga nagtukod og iglesia na abay batasan. Tubag. Naimabasa ngon sa? Naibatasan si Kristo nga nagtukod og iglesia. Kay Hudiyo man siya. Si Kristo nga nagtukod og iglesia na abay batasan. Wa ko mangutanag Hudiyo ba? O, mo kani imply di ba? Kay naa kay kumbaga. Hudiyo man siya, di ba? Kay Hudiyo man siya naturalmente na si batasan yun. Okay. Salamat kayo. Sunod pangutana. Ang iglesia ba nga gitukod ni Kristo na abay batasan? Tubag, ang iglesyang gitukod ni Kristo, ang ilahang gitawag og batasan gisunod subay sa pagtulunan dili sa batasan ni Kristo nga magsulod sa adlaw gitawag og Sabado. Wa mo ilabutan na kasi Seventh-day Adventist mo. Og mabasa ko sa Biblia nga angay sundon si Kristo sa iyang pagsulod sa simbahan sa adlaw Sabado. Seventh-day Adventist na na? Dawat nimo ang Okay. kapildihan. Dawato na ko ang inyong challenge kung mabasa ninyo nga ang Seventh-day Adventist apil ana. Sige. Bisag Deal. sunod. Pag mabasa ninyo nga apil ang Seventh-day Adventist, pildi ko. Pag dili, pildi mo. Ang ngalan hipugong siya sa ngalan ang pagsunod Okay, moderator's time. sa Moderator's batasan. time. Next question na ta bro. Kay wa mo nagkasinabot sa challenge. Okay. Sige bro. Okay. Kini bang batasan sa mga Hudiyo nga pagsulod og simbahan sa adlaw Sabado? Gikan ni sa Objection, Mr. Moderator. gikan ni sa Okay. Yawa Kadali lang. Objection. Go ahead, bro. o gikan sa Dios. Yes bro. Objection. Wa Objection, pa ko Mr. kahuman Moderator. sa akong Grabe pangutana nag-object na. Kadali lang. Objection, Mr. Moderator. Grabe ang at issue ba? Nagsikot logsitas. Nawa ginahatag na prueba nga sila na. Topic na to. Asa itong topic, Mr. Moderator? Pwede na ako basahon? Kaklaro sa topic ko. Klaro kang topic ko. Basig nangalipong taba. Objection, Klaro kayo, Mr. topic ko. Moderator. Sa Naalam topic. may 20 seconds sa pag-explain Okay. sa imong Pero, objection. Pamatud-an sa Seventh-day Adventist na ang Seventh-day Adventist sumala sa iyang kinaiya batasan. Mr. Moderator. Natin pa. 20 seconds na ang pag-explain sa objection. Naka-time pause sa ta bro. Sige, magsabang Anong ko. time out Okay. man nimo? Kadali lang. Moderator's time. Wala na nagdagan ng oras bro. Kaya na yung objection. 20 seconds na ang pag-explain sa iyang Paminaw sa bro. objection. Bro, Wani mo na. paminaw. Mag-focus ta sa atong tema bro nga Seventh-day Adventist batasan Dili, ilahanan. lagi. Sunod ta sa rules. Wala Na ka may pa. rules na to, 20 seconds ang pag-explain sa imong objection. Wala na. Nganong siya, wala man nimo Next tunda ang 20 question seconds. na bro. Next question na bro. Padayon na bro. Next question. Okay, sunod akong pangutana. Dautan ba kung mosunod ang Seventh-day Adventist sa batasan ni Kristo pagsulod sa simbahan adlaw Sabado? Wala tay topic ana, ang atong topic inyong ipamatud-an ang Seventh-day Adventist tinuod kay naa may batasan Objection, Mr. Moderator. na wala sa Biblia. Objection, Mr. Moderator. Objection. Bro, go ahead. Nagsige kag balik-balik ana. Go ahead bro. Nagsige man siya balik-balik gud ana. So ang question hingtungha na dili na hinungdan sa kanang unsa nga pagpamatuod sa Seventh-day Adventist. Okay. Kanang gisunod nga adlaw ipapahulay nga adlaw Sabado. Dautan ba kung mosunod ang Seventh-day Adventist? Objection, Mr. Moderator. Yes, go wala, ahead. wala man may magtopic, dautan bagdi ang Seventh-day Adventist. Klaro man kaayo na o. Okay. Ilang gi-affirm nga tinuod sila tungod kay naa sila kinaiya, batasan. Mao man ang topic. Unya So- ang imuhang ipangutana So, sa mga open lagi pagtuyo. nimo lang objection. Pastor. Kadali lang pastor. Kadali lang. Ayaw lagi op ng objection. Kanong dili man ako iop, mahurot imong oras. Gusto ka mahurot imong oras? Objection ana. No,
Unsa man ka oy? Ayo gani pagbuot gani unsa operation sa moderator. Kung dili na ko iyo pang oras, mahurot imong oras. Daghan kayo ang iyang oras sa Pasalamat iyang ka. objeksyon. Pasalamat ka, Wa na. giuhop Kung na ko. ako'y mangutana, ako'y Bulog ko, bro. mag-object, isupay sa Daotan 20 ba? seconds. Kung musunod sila Kung siya sa- na wala na, Oh, dili na na mao. sige bro. Dautan ba kung musunod ang mga Seventh Day Adventist sa adlaw igpapahulay? Oh, Sundon? sa adlaw Sabado. Sige, yes or no? Oh, okay. So, next question. Duha ka moderator, out of topic ang imuhang pangutana. Next question. Wala may klaro. Last 1 minute. Last 1 minute, bro. Last question. Last question. Ang pagtamod sa mga Hudiyo sa adlaw Sabado. Ang question, iya ba sa Dios o iya si Hawa? Ang atong topic, 70 Adventist, dili mga Hudyo. Ginoo ko yung tao ni tarungan na yung question. Kamo'y nag-affirm. Mag-provide mong evidence sa Objection, kanang Mr. nagpahulay Moderator. diha. Kamo na. Objection. Objection, go ahead. Dili na iya lamang sa 70 Adventist. Ang question ako, iya ba sa Dios o iya sa Hawa? Mauna ang akong question. Okay. Bro, last question, Ano, last answer mutubag naman ni siya, bro. dili mao. Tiwason na lang nato ni bro, ha? Last question, last answer. Go ahead, go ahead. Mr. Moderator, klaro man kaayo ang topic ko. Ang ilang mga sitas nga ilahang gipanggamit, puro mga Hudyo. Bagay mabasa diya 70 Adventist, di ba Biblia atong basihan? Ayaw ng bakba ba? Sige naman bakba. 70 Adventist na kami na, puro bakba, why sitas? Okay, og diri natapos ang ato ang ikaduhang hugna sa tuang debate. Karon moadto na ta sa tuang last stand before ta mag-rebuttal. So ang muhatag sa 15 minutes na affirmative stand ang atong igsuon nga si Brother Daryl Villanueva. No, muhatag sa iyang 15 minutos nga pagpabarog. Bro Daryl, andam na ka? Bro, andam na ka? Salamat, Mr. Okay, kung Moderator. mutingog ka, mudagan ang imong oras. Go ahead. Mayong hapon sa tanan. Mayong hapon. Adunay usa ka panultihon ang kanayon. Num putis is easy diuturnom, quinsiv is easy veritas. Walay pangatarungan nga mulungtad kon sa kamatuoran wa nagsukat. Santificalos ito verdad to palabras is verdad. Balaan na sa kamatuoran kay imong pulong mawang kamatuoran. Inyong nadunggan ang mga pangutana, tubag, unya mamalakpak sa tangtanan mi murag ang uban murag kuan man gyud gi pondo man gyud sa kasing-kasing palakpak lang tanan be. Sige palakpak ta murag hinay man. Mamalakpak ta mga higala mga kaigsunan. Wa man ipakpak ang SDA bro Daryl. Ay nag-apil diha. Relax ra. Mr. Moderator. Aga akong mga higalang safe day mura nag mga haluan ba nga nahubsan. Magkisi-kisi na. Ganiha nga sila'y nagsulti panahon silang deliberation ang SDA relax ra gyud kaayo. Pero kita na gani may musulti murag haluan nga nahubsan si Stalwart. Bueno, mga higala, mga suking tigpaminaw o nagtanaw sa live karon. Ang nahitabo ni ini, dunay debate. Once nga debate, dunay affirmative, dunay negative. Ang trabaho sa affirmative, magpabarog. Ang trabaho sa negative, maguba. Dili siya pwedeng magpabarog. Ang nahitabo mga higala, mga soking tigpaminaw, ang Seventh-day Adventist affirmative, nagpamatuod ni. Ang nahitabo sa mga safe day, nagpamatuod og ila. Nahibalo ba mo gunsa? Nahibalo ba mo gunsa? Nagpamatuod sila ganiha nga ang pari nahugawan. Uy, mao ba na itima? Sayo mang ginino ang mga safety ganiha. Walay debate nga ang pari nahugawan. Si RG Sino gipangutana. Iyang tubag, misleading ang question. Misleading daw. Karon, sa
sa ilang gihimo ganiha, nagpamatuod sila nga igpapahulay iya sa Hudiyo. Nagdebate ba Hudiyo? Nagdebate ba? Og Hudiyo. Kadto nga question, mao to ang misleading. Ang tawag ana nila, palasi. Argumentum ad ignorantiam palasi. Mr. Argesino? Babado? Out of order! Pastilana. Himuot talag punta ini. Naabot ang Hudiyo? May pagmamahid. Watay debate sa Hudiyo. Naabot man mo Hudiyo, ipang mino tayo ng debate ha? Pangutana ron ka ng sod sa akong topic. Usa. May pagmaghunghunganay mo diha, klaro pa. May pagmagsabot mo diha, hindi lang tayo maghisgot o Hudiyo ron. Kaya nabantayan ni Villanueva. May pagmuana na lang mo. Di pangutana. O adlaw kay papahulay. Ang tubag, Hudiyo. Wa man nakilatag kulog na abot mag Hudiyo. Nguwa man ang utana, kinibang igpapahulay iya ba ni sa Hudiyo? Nagdebate ba Hudiyo? Ha? Ang ipangutanang Charlie Ranis ganihan niya. Sa wala pa ang Hudiyo, doon na nabay nagbantay igpapahulay. Iyang question, ayang answer, misleading, Mr. Ranis. Uy, basta di matubag, ingnog misleading. Unya, alang ni sa Israel o dili Israelinhon. Kung Israel ka, pwede. Dili Israelinhon, pwede. Nga naman, managsama ang sogo sa Dios. Parihas ra. Parihas ang sogo sa Dios. Take note. Mo ni buutan nga mga CFD mo, take note yun ba? Parihas ang gibantayan sa Israel nga Sabado. Sabado pod ang amoa. Nga naman, parihas, parihara nga kasuguan. Parihara nga balaod. Yes, one law for all. Sa ato pa, dito pa lang sa Genesis 2:2 og 3. Genesis 2:2 og 3. Sabbath keeping na diha. Sabbath keeping, take note. Kita bro, amigo, magita. It's what niyo diha. Sabbath keeping. Sabbath keeping. Ana, parang makapangutana mo unya diha, Sabbath keeping bagdi. Ha? All mankind. Ana. Unya, ang gihimo ni R.G. Sino, miungot lang sa ngalan nga Seventh-day Adventist Church. Mao na siya ang out of topic. Nganong out of topic man? Gichap-chap niya. Di raman kay Seventh-day Adventist. Di ra. Pero miyaungot siya sa word nga Seventh-day Adventist. Nagtuo mangkog. Maantigo na ni, kay dugay-dugay naman ming wakadibate ini. Pila na ka mga katuigan? Pila na? Nagtuo kog upgraded. Antigo na. Pero, ang gihimo, chap-chap, na focus sa Seventh-day Adventist, wala nang kinaiya, wala nang batasan, wala na ang kinaiya, batasan, ilhanan. Ka nag-focus sa Seventh-day Adventist. Sa debate karon, dili ang ngalan nga Seventh-day Adventist ang ipamatudan. No. Ilhanan pagka akin nindot ni kay duhay na nagsulat, syarog di katultol ni pagpangutana. Syarog di katultol ni pagpangutana, duhay na nagtiknot. Ang debate wala sa ngalan sa Seventh-day Adventist.
kinaiya sa Seventh-day Adventist batasan o ilhanan. Kana, ilisod ni gamay dong RJ. Mauna siya. Kana i-focus gid sa ko ah. Mauna siya mga higala, mga suking tigpaminaw ang debate. I hope ang question mo tunong nining debatiha. Balikon ko. Nagpabilin nga nagbarog ang pamatuod sa Seventh-day Adventist. Ang pangutana sa mga CFD, ingon kalayo, gikan sa silangan, hangtod sa kapunaw-punawan sa kasadpan, wa gyud kasyomoy, nga naman, out of order ang ilang tanang question, bangkaruta. Nga naman, naghisgot sila Hudiyo, way debate sa Hudiyo. Naghisgot sila nga ang pari, hugaw, wa mi nagdebate diha. Ang debate, na focus sa maong tema, nga ang ilhanan sa matuod nga iglesia batasag kinaiya maunay gidebatihan karon og ang katumana ni ana nasa Seventh-day Adventist diha ang focus. Walay debate nga pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist tinukod ni Kristo. Wala man tay debate diha. Kay nangutana mo diha, bangkaruta ang inyong pangutana tanan. Bangkaruta. Aw karong gabi, siniguro ni gulis balay, di ni katulog ang CFD. Makatuog bagod. Moingon magini. Gilagas gitag taman sa pangutanang Villanueva. Gilagas gitag pangutana sa mga Seventh-day Adventist. Nabantayan tang out of order ta. Nabantayan tang out of topic ta. Nabantayan tang misleading na itong question. Pero ato ra silang giuna-unahan. Wa man na nabantay ganiha. 2 minutes. Ikaw ba? Salamat, Mr. Moderator, sa 2 minutos. Muna siya mga higala, mga suking tigpaminaw. Busa, nagpadayon nga nagbarog kini nga kabaturan. Wala na bungkag? Wala na bungkag. Bisag muldoson? Wala ka bungkag. Nga naman, kamatuoran man eh. Ha? Mao bitaw nga magbangag sila ilahang kaugalingong question? Magbangag o kaugalingon lang teksto? Aron ipalusot ang bakak? Di man nakalusot, di mabantayan man na. Di nakalusot. Gusto nako nga ang pangutana karon presko, virgin nga pangutana, musulod sa akong gisgutan, dili mo out of topic, kay ingnon gyud ako basura nga pangutana. Sunod, dili lang unta sigig object, parang dili sayang atong panahon. Dili lang unta sigig object ba, parang makatulog karong gabi. Kay kung sige lang object, di nakatulog karong gabi. Paigo na sakpan kita da, sige lang tag object. Ang ngalan nako ron, Mr. Objection na. Adi na sige object. Pangutana. Ha? Pangutana. Unya, di na sige misleading. Kay ang pangutana ron, mahibawon tanig misleading ni ron. O na siya. So, sa mga viewers na to, ayong hapon ninyo diha, og may gabi sa gawas sa nasod, maayong odto, o maayong buntag. May gabi sa uban nga higalaan na to sa gawas sa nasod. So, ang kamatuoran, nga gihuptan sa Seventh-day Adventist nagbarog nga ligon nga wa nabungkag sa mga CFD. Mamalakbak tang tanan mga higala kay modawat sa pangutana nga naglinagubo, naglinaгаpak nga pangutana gikan sa magsusupak. Mr. Moderator, pila ka minuto? 23 seconds. Regalo, bonus. Bahalag layo pa ang ilang gitawag o Pasko. Mga kauban nga duha ka moderator nga mulingkod na Pastor! Ana. Mo ba? Dali bro Renke. Okay. Dali bro Renke. Dali. Muli na dito sa Pastor dahil layo pa ilaha. Okay. So, kani kung dili magkasinabot sa categorical question or any question, butuhan sa moderator kung ipatubag pa or dili. So kung moderator 1 mo check sa yes kung ipatubag nimo or no. Dili lang yes or no lang. Ana lang ka simple na. Ato na lang na simplihon para di ta mga libog. Okay? Kinsa man ko tana? Oy brother RG sino? Andam na kamo cross?
Bro Mr. Darrell, Moderator. andam na kamo dawat sa cross? Andam Mr. na. Moderator. Go ahead, go ahead. Before ko magpadayon, Mr. Moderator, actually, dili ako nakasign ng mga utana karon pero naisgutan mo akong pangalan. So, after ko mga utana ani, ihapon ako sa dapat na nakaschedule gid nga mga utana karon. So, Okay. dala ko ipaklaro lang ako. Apil sa time gyapon sir. Kaday lang ha. Kaday lang. Ang atong roles, granted, biskin kinsa ang mangutana, Yes. o kinahanglan ang mutubag katurag yung naghatag o pamahayag. Okay. Either of sa ilang duha. Ato lang klarohon sa public ha. So, pwede si RJ, pwede si Stalwart, pero kinahanglan ang mutubag, siya ra gyud. Okay? Time resume, go ahead. So, unang pangutana gangina, giakusahan ko nimo nga nakakomit og fallacy of argumentum ad ignorantiam. Pwede ba ko nimo tagaan sa exact definition sa fallacy of argumentum ad ignorantiam? Kaya daghamat man nang minaw din karon nga mga edukado. Ihatag ang definite definition sa gitawag og fallacy of argumentum ad ignorantiam. Mr. Moderator, o sa man na, last nga mirong pangutana na niya, o... Okay? Objection, Mr. Moderator. Ay, isa! Dila, Ay, dila. masa! Objection. Nag-objection pa siya, bro. Okay, go ahead. Sige, bro. Objection. Diya, Mr. Moderator, o sa man na, diya ha, mirong pangutana, o... Naay mo sunod ana niya? O sa man Hindi, na- pangutana to. Pangutana niya. Pangutana gyud to. O kabalot ta nga primero gyud to pangutana. Sige. Okay. Definition. 1 minute, go ahead. Salamat. Mao ang matuod nga simbahan sumala sa kinaiya sa batasan etc. Kinaiya ilhanan batasan. Karon akong pangutana, dili ba di ay ninyo kayang pamatud-an nga kamo maoy tinuod nga simbahan tungod kay kamo maoy gitukod sa Ginoo? Akong pangutana, kaya ninyong pamatud-an nga tinukod mo sa Ginoo o dili? O sumala ra gid diri sa batasan? Salamat. Nagtindog pa gani krono kay sige pamatuod? Ay sa, usa ka minuto magbutag hostong pamatasan. Nagbarog pa ko kay nagpamatuod pa. Objection, Mr. Ay, sa, Moderator. Objection, nagtubag ko. go ahead. Kadali. 20 seconds, 20 Oy! seconds. Naay kategorikal ang akong pangutana, Mr. 20 Moderator. seconds, go ahead. Ang akong pangutana, kaya ba ninyong pamatud-an nga gitukod mo sa Ginoo o dili? Okay, moderator's time. Categorical, kaya? Salamat. Kaya ang categorical. Okay? Kaya! Continue. Nagtindog pa ko kay kaya. Usa ka minuto. Kaya! Sige na kong pamatuod, tuloming nagpamatuod, kaya gid kayo. Hangtod karon wa nabungkag ninyo. Busa, kaya, wa nyo nabungkag ang among gipamatudan. Tanan basura yung question. Kaya! Next question. Usa Next ka question. minuto man. Okay. Apurado! Hindi, nangutan ka ko. Next question ba? Next question, ikaw kung kita na. Ora na maghihalangan yung kontra. Mr. Moderator, nagkisi-kisi na gyud. Bro, Sige, bro. regalo. Regalo. Kadali lang, bro, ha? Tagay lang tag kuan kay muhunong magug ka. Muhunong magug ka. Pati ako makapangutan na Mr. Moderator, ayun na sa Mr. Once ka mohon, huwata, ay sa kisi-kisi. Wala nagdebate sa usak ka teksto. Ang debate sumala sa Biblia. Bisag asang kanto. Tama na? Kamu pura sa akong tubag. Pura! Okay, sige. Okay, supak lagi hapon. Ang imuhang tubag, klaro ha? Klaro. Kadali lang. Bro. Napakay oras, bro. Pagsulti og ngundang na ka. Mao lagi na akong Pag ingon. iundang gani. Okay. Mao lagi na. Okay. Mr. Moderator, lagi na sa akong Mr. Moderator. Ang oras ba akong gipost? Oh. Padayon ka, kadali. Oh, butubag pa man ko. Padayon. Kay 1 minute man. Ang akong kaatbang, nagkisi-kisi lagi sa apurador sa iyong kapilihan. Huwag taragot. Bisan pag mainom kog tubig, way magbuot na ako. Kay 1 minute man. Naunsa man ni kontra.
Ungol ba nga makadungog ka sa akong tubag? Ang akong giingon sumala. Oh, kana. Ana, institutional lang. Paggamit lang og general term. Pero wala na makahiuras, Mr. Last Moderator. question. Last question. Last question. Kana may buutan ba matudloan? O sige. Sa ulahin akong pangutana, kaya ang inyong pagpamatuod sa inyong iglesia, apil man ang batasan. So karon sa ulahin akong pangutana, apil ba sa batasan sa matuod nga simbahan sa Seventh-day Adventist nga inyong gipamatud-an ang pag-abort sa bata nga napastagoangkan sa iyang inahan? Salamat. Mao na siya pangutanang basura. Mao na pangutanang basura. Wa man mi nag-isip. Sir Moderator, objection. Pagputang lagi gustong pamatasan. Ang question out of order. Kaya ang iyang question out of topic, was topic. Kana sunod mo ipamatud ninyo. Di man Okay. kabalo mo debate dahil Bro, kadali lang, bro. kabalo. Objection, 20 Mr. seconds, Moderator. sige. Ang ako ang pangutana, categorical man to, apil ba o dili? So kinahanglan tubagon niya, kung apil ba o dili ba, usa siya mo explain. Okay. Yes or no? Yes or no? Dali. Okay, next question. Answer is no. Answer is no. Oh. Next question. Last question last question. Ah, Last question. So, dili to counted nga last question. Okay, dili to counted kay out of topic ang considered to Yes. as out of topic. Okay, no side comment na bro. Last question. Ang inyo ba, kini bang inyong gipamatud-an nga simbahan? Kining Seventh-day Adventist karong hapuna, sumala sa ilhanan, batasan o kinaiya, unsa man ni nga SDA, ang General Conference o ang Local Conference? Salamat. Ang tema, basura gid ka. Out of topic man ka. Out of topic. Wala. Out of topic. Walay debate. General conference, local conference. O sa mga kadiki kakabalo mo debate? Bro. Elise. Bro, kadali bro. Objection na bro. Ha? Objection na. Tubag to dala object. Mingon man kag out of topic. Objection na. Yagi og kwan. Objection is Objection ko. Sige, bro. Object ko. Ang gihimo sa akong kaatbang ba out of topic. Why debate nga general conference It's Bro, napa kay 3 minutes. I-wave ni mo. Okay, wave. Okay. So, Pastor, kung mangutana ka, naa kay 10 minutos, kung mutingog ka, go ahead. Paspasan niya ha. pinaspasay. Lagi. Kadali lang. No objection ha? No objection. Okay, go ahead. Ready na? Pautan na si Kristo nagbatasan sa kada Sabado mosulod og simbahan. Tama sayop. Out of topic. Kaya ang tema, batasan, ilhanan o kinaiya. Sayo, papautan na, out of topic. Sunod pangutana, si Kristo ang ulo sa iglesia, ang iyang batasan kada Sabado mosulod sa simbahan. Out Tama of topic ang pangutan na. Kaya ang inyong gipirmahan nga tema, batasan, kinaiya, ilhanan, out of topic. Sunod nga pangutana, kining batasan ni Kristo bilang ulo sa iglesia, sundon ba ni sa matuod nga iglesia o dili? Tubag. Out of topic. Kaya ang inyong gipamatudan, Seventh Adventist Church, sumalas, kinaiya, batasan, ilhanan. I-prove sa ninyo pangutana. na si Kristo, Seventh Adventist Sunod Church. pangutana. Wa pamahuman. Ang Si- ako ang papel. Moderator's time, moderator's time, moderator's time. Running time, magkakapastas Kadali lang. Moderator's time. Ang ato adri, no objection lang, pero naatay 1 minute rule. Okay, sorry. Ayaw sorry. ninyo nagkarimte. No objection ta, pero 1 minute rule gapunta. Okay? So, Pastor, 9 minutes and 15 seconds, go ahead. Sunod pangutana, si Birhen Maria ug mga kababayan minunot kang Kristo nga nagtuman sa adlaw igpapahulay. Sakto sayop. Out of topic ang pangutana. Kaya ang tema, pamatudan, wa pa kumahuman. Wa pa kumahuman, keep quiet. Ang tema, pamatudan sa Seventh Adventist Church, nga ang Seventh Adventist Church, sumala sa kinaiya, batasan, ilhanan, mawang matuod nga iglesia, i-prove sa nga si Kristo, sakop sa Seventh Adventist Church. Kaya kung ma-prove nimo, makabasa ka sa Biblia, nga si Kristo, membro sa Seventh Adventist Church, General Conference or Local Conference, makapamatuod ka. Next Sunod. question. Sunod pangutana, ang batasan ni Kristo nga kada Sabado mosulod sa simbahan, gisunod ni Birhen Maria ug sa mga apostoles. Tama sayop. Sayop ang pangutana. Kaya nga naman, mistik ka sa batasan. Ang kinaiya ilhanan, wa nimong gigamit. Sayop ang imong pangutana. I-prove nga si Santa Maria, si Jesu Kristo,
membro sa 70 Adventist Church General Conference. Kay kung ma-prove nimo o local conference pa, kay kung ma-prove nimo, mahimong dili masayop ang imong pangutana. Next question. Sunod pangutana, ang batasan ni Kristo nga kada Sabado mosulod sa simbahan, mao ba pod ang batasan sa matuod nga iglesia? Tubag. Sayop ang pangutana. Sumala sa tima, pamatud-an sa 70 Adventist Church, nga sumala sa kinaiya, batasan ilhanan, ni focus kas batasan. Damor nga mukod ka kang Kristo, damor nga masayop ang imong pangutana, pamatud isa nga si Kristo, membro sa 70 Adventist Church, General Conference or Local Conference, aron makatabla ka nining debatiha. Sunod pangutana, ang simbahan nga dili musunod sa batasan ni Kristo, na ay batasan o walay batasan? Tubag. Sayop ang pangutana. Nga naman, ang imong tima, batasan kinaiya ilhanan. Onya, i-prove lagi. O basahin ko sa Biblia, nga si Kristo, membro sa 70 Adventist Church General Conference or Local Conference. Kung di ka kabasa ni anak sa Biblia, parot ka. Uli kag Davao ron, nga parot. Luoy kaayo. Parot Sunod. ang mga SDA. Sunod Wa pa ko pangutana. mahuman. Wa pa ko mahuman. Wala pa ka mahuman. Nagtubag Sorry, pa ko. Alam ko kasuko, Relax sorry, lang. good. Wa ko masuko. I love you. I love you. Parot ang organisasyon sa 70 Adventist nga naman ang gipamatud-an batasan kinaiya o ilhanan ang gipangutana si Kristo. I-prove usa nga si Kristo membro sa 70 Adventist Church General Conference or Local Conference. Pero di mo mabasa sa Biblia, parot ang mga Time. sabadista. Next question. Next question. Sunod pangutana, si Kristo o yun ba ka nga sabadista or dili? Sayop ang pangutana. Sayop kay sumala sa imong gipamatud-an. Pamatud-an sa 70 Adventist Church nga sumala sa batasan kinaiya ilhanan mao ang matuod kay iglesia nangutana na ka kang Kristo. Wa na ka nagpamatuod. I-prove sa teksto bersikulo sa Biblia nga si Kristo membro sa 70 Adventist Church General Conference or Local Conference. Pero di nimo na ma-prove muuli ang mga 70 Adventist Church organization sa Davao o asa mo manguli nga parot perting looya wa kapatindog sa debate. Sunod pangutana, ang 70 Adventist Church doon ay pastor, kinalan ba doon ay pare aron mapamatud-an nga matuod nga iglesia? Tubag. Sayop ang pangutana. Nga naman, ang imong tima, atong basahon. Atong basahon. Sayop, ngano niingon kog sayop, naabot na siya sa pari pastor. Oh, unya ang mga pastor kay mga matatakaw man na, no? Mga hakog. Oh, ingon dire. Nag-deliver na sa Mr. Pamatud-an. Moderator. Wala pa Okay. ko kahog. Oh, ni-object ko. Ni-object. Kanay lang, bro. Wala ni-object na. Kanay lang, bro. Wala man ko mag-object, nag-istorya ako sa moderator. Ay, objection gyapon na. Wala ko nag-object, oy, patakal Ay, ka lang. ah. Sunod pangutana, Kanay lang. Ang rules na to, no objection, pero dili, wala ato mga personal attack ng mga rules. Continue, bro. Okay. Mayra, Continue, bro. Ako ang panahon. Mayra, di kasabaan ka. Ako ang panahon. Napa siya oras. Ako panahon. Padayon, Okay. Sumala sa tima, pamatud-an sa 7th Adventist Church. Nga ang 7th Adventist sumala sa kinaiya batasan ilhanan, mao ang matuod nga iglesia. Anong ningon kog sayop? Walay pare sa tima. Walay pastor sa tima. So sayop ang pangutana. Usa sa kinaiya sa 70 Adventist Church, magbaton og pastor, dili pare. Tama ba or sayop? Sayop ka! Sayop. Ano man? Sunod pangutana, kay Mr. sayop man. Moderator, di sapaw na pod. Di kita malangit ani. Ikaw ra. Sayop ang pangutana. Nga naman, ang inyong tima doon ay ilhanan, kinaiya o batasan. Unya mo adto ka sa kinaiya lang, ilhanan ra. Maura na imo ipakutan. Sayop! Sayop! Sunod pa na. Sunod pangutana, kay sayop man ang iglesyang matuod, magbaton og pastor. Buot ba nimo pasabot, kinahanglan nga ang matuod nga iglesia, magbaton og pare. Tubag. Sayop ka sa imong Sayop. pangutana. Very good. Sayop ka nga naman. Nga naman. Oh, wala. Batasan ninyo, oh. Batasan sa mga sabadista, oh. Oh, mao na Sinalipay klaro lang ang na sila, batasan. Mr. Moderator. Sayop ang Malipay lang pangutana. na sila. Kung malipay mo, ambaks kalipay, reklamo di ay ka. Mga Katoliko, hilom kayo. Alangan kay, batasan ninyo. alangan kinaluoy man sila sa imo. Moderator's time. Parang nihilom na sila. Idihado ka. Moderators time. Ang atong rules nga bago, no objection lang, no side comment. No objection. Dili na tamo side comment both side. Continue 3 minutes and 9 Oh, seconds. kaduhan na ka nakasabaan. Padayon. Okay.
Go ahead, bro. Sayop ang pangutanang Villaber ug sayop ang mga Seventh Adventist nga naman. Ang gipamatud-an walay pare. Batasan kinaya ilhanan. Nilokso si Mr. Kinsana. Nalipay. Asa kang hunahuna niya? Sayop kay pangutana. Nilokso day ka. Nalipay day ka sa sayop nga pangutana sa imuhang amo. Oh, lipay sila sa sayop nga pangutana silang amo. Nga naman, ang pangutana wala sa Biblia. Batasan day ninyo karon na maglukso-lukso sa sayop nga pangutana sa inyong amo. 30 seconds. Sunod pangutana. Wa pa ko mahuman. Ako pa naman. Pagulat. Ayaw pag sinirok kay wa pay hukad. Sayo pa pangutana lagi. Sumala sa kinaiya, batasan, ilhanan nga ang Seventh Adventist or church mao ang matuod nga iglesia, sumala sa Biblia. Sayop kayo. Okay, Sunod next question. pangutana. Si Kristo ang batasan kada Sabado mosulod sa sinaguga. Ang kamong mga Katoliko kada Domingo mosulod sa sinaguga. Ang akong pangutana, kauban ba mo ni Kristo tubaga? Sayop ang pangutana. Sa akong giingon, pamatud isa ninyo nga si Kristo membro sa Seventh Adventist Church. Local conference o general conference kay kung inyong mapamatud-an sumala sa teksto bersikulo sa Biblia nga si Kristo membro sa Seventh Adventist Church, local ba na o general ba na, mahimong dili masayop ang pangutana ni Mr. Villaber. Last question. Last question. Matapos mo rito, last question. Matod nimo ganina nga mga pari gihinluan sa Dios. Buot usad ay hugaw nga nas pari nga gihinluan man sa Dios tubag. Sayop ang Kategorikal ha, pangutana. Kategorikal Sayop ang question. pangutana. Tubagang pangutana, unsay hugaw nga naas mga pari nga gihinluan man sa Dios. Tubag! Sayop ang pangutana. Tubaga Dili unsay tubagon. hugaw. Moderator. Unsay hugaw sa mga pari nga gihinluan man sa Dios. Tubag! Moderator's time. Sayop ang pangutana. Tubaga laging pangutana. Moderator. Unsay hugaw nga naas mga pari nga matud pa nimo gihinluan man sa Dios. Tubag! Wala ka tubag! Moderator's time. Bro, tuwag ang duha ka moderator og yes, ipatubag ang pangutana. Unsay hugaw nga nas pari? Yeah, tubagon na to ha. Tubag niya ha. Sayop ang pangutana. Kaya ang tima, walay pare. Ang pangutana, nabot sa pare. Sayop ang iyang pangutana. Ang Tubag. pangutana, Walay tubag na ko. unsay hugaw nga binuhatan sa mga pari Itubag na. nga gihugasan man sa Dios ang mga pari. Tubag! Itubag na. Moderator's time, bro. Unsa daw, unsa. Siya niingon nga kung sayop ang pangutana, ingnon nga sayop ang pangutana. Gitubag na nako, sayop ang pangutana. Okay. Gikan sa yaha, yang gikaon. 1 Ang minute. pangutana, 1 minute. Kanila pastor. unsay kanila pastor. hugaw nga naas mga pari nga gihinluan Movement of the Philippines. Ready na ka muhatag sa imuhang 5 minutes nga rebuttal to conclusion? Ikaw muhatag? Okay. So ang atong igsoon nga si Ray Tabs ang muhatag og 5 minutes. Bro, 5 minutes lang bahinon ang kuan. Okay? Go. 10 minutes man dapat pero bahinon. Okay. So duha ang muhatag sila ha. Okay, so Brother Ray Tabs, kung andam na ka, mudagan imo ang 5 minutes. Go ahead. Maayong hapon sa tanan. Muhatag ko gamay nga backgrounder, nining maong debate. Actually, naka first round na ta dito sa Digos. Ang stand sa CFD, sa Katoliko dito sa Digos, is pamatuoran sa Roman Catholic Church, nga ang simbahan Katoliko, mao'y gitukod ni Kristo. And supposed to be, sa second round, maunay ipabarog sa Sabanista. Apan, unfortunately, dili mao'y tima nga ilang gidawat. Ang ilang tima nga pamatudan, dili sila tinukod ni Kristo o aminado sila nga wala sila gitukod. Sumala sa gipamahayag silang gastan kay na. Maula dato'y tsansa nga mapamatuod sa mga SDA na tinukod sila ni Kristo. True church sila. Apan unsa nito po? Ang ilang pagpamatuod, sumala sa batasan. Wala man ay problema. Si Bisang Kinsa, pwede mamatasan inana. May problema. Sumala sa... wala problema. Pwede na uyunan. Pwede. Si Bisan Kinsa, pwede makaangkon ng batasana. Kinaiya, batasan, o kanang naang binuhatan. So, hatag ko analogy mga igsoon. Kay pwede na nato, ilang pamatuoran, nga tinuod yun silang iglesia, na tinukod ni Kristo, kung mapamatuod nila nga sila ang itukod ni Kristo, dili man. Pamatasan man sila niya to. Kung sa analogy pa na mga igsoon, ang kining ni ang pagpamatuod nila nga tinukod ni Kristo, murag na silang saging mga tinuod. Murag saging ba? Pero wala man nila
pamatuori nga tinukod silang Kristo. So nahitabo, pagkakita sa mga membro, pagpamatuod sa SDA, nga mao na ilang batasan, ang mura na po sila dahon sa saging, pero dili sila saging. Sa laktod ka pagkastorya, dili man sila saging, kung siya tawag ana, saging! Ang ilang batasan, pinaagi sa nature. Mura po, punuan sa saging, pero dili saging. Kung sa ngalan, saging gihapon, mao na ilang simbahan mga igsoon, murag saging, pero dili gyud tinuod saging. Kung ilaw tatong napamatudan nga ilang simbahan tinukod ni Kristo, sayang lang galing kinang mauli naman tong inyong mga kauban. Kung mao ilang na pamatudan tinukod ni Kristo ilang simbahan, well, saging na unta sila. Apan gikasubo na ko mga igsoon nga daano kayo sa ilang mga speaker, si Mr. Darrell Villanueva giangko na nga di wala sila mamatuod nga ilang simbahan tinukod ni Kristo. O di ba? So unsa ako pamanato na pili na daan sa tima pa lang. Mao na mga igsoon nga dili gyud ang ay tuhan ang kanang magsige og claim nga batasan. Oh, walay problema na. Palakpak sila walay problema. Pero ang matuod, mura lang kag dahon sa saging, dili ka saging. Mura lang pagbunga sa saging, pero dili saging. Maunay analogy nga kumpleto, sakto para sa ila. Nya gawas ni ana. Tanawa ko ang ilahang mga pagpamatuod, tanawa ilang mga debaters. Nagkaguliyang. Sumala sa mabasa kay Biblia mo, hindi sa mo sugot og kining referensya. Nga naman, batasan sa mga sumala sa ilang referensya, mo abort, batasan ba na sa Ginoo? Kinabuhi ang Ginoo, dili pagpatay. Kinaiya ba na nga natay balaod, naatay mga husgado, nga imong supakon sumala sa balaod ni kasabutan, kinaiya ba na? May ilhan na. Usa pa maigsoon, usa ka pagpamalandong din. Diha sa Marcos 2:27, gusto nila nga ang tanang tao gyud all humanity. Membro gyud ana, kinang inalang mo kasukan, teksto, bersikulo, pamukutangan na bitaw mo, hatag mo bersikulo teksto, wa mo ni hatag. Di ba mo makahatag nga naman, kutob lang mo sa angkon-angkon nga kamo, pero wa mo ikapamatuod. Mao na inumtumin ninyo, ang batasan o kinaya, urot man Pila ka minuto, bro? Pila ka minuto? So, mayroong hapon ka na itong tanan. So, kita mapasalamaton ni ining hinapos na to nga panagkukabildo, dialogo sa atong relisyong pagtuo. So, ani ata ron pagpamatuod, diya sa gitawag kamaturan, mao na gingon sa 1:8:32, no? Ilang gipopos is general, dili specific. Sa ato pa general, pwedeng ang kunon sa gitawag natong general conference, pwedeng ang kunon sa gitawag local conference, pwedeng ang kunon sa option. Wa mo kabantay sa tima nga inyong gikasabutan. O pagtuon mo gitawag natong argumentation and debate by Africa. Labi na sa mga ruling kung naka-observe mo. Mismo ang gitawag natong mga debatista nakig-argumento na sa gitawag natong moderator. That is the violation of the rules according sa mga ruling nga gikasabutan. Wala mga igsoon, malipayon kitang muli nga naman kay bit-bit nato ang maong kamaturan. Tungod kay ang atong mga igsoon, bangkaruta sila mo na gingon argumentum contra factum non valid. Nga ang pangpatarungan nga dili time. sa kamaturan nungka nga ato kanang madawat. Okay, time. Ayun na, salamat. Okay, daghang salamat. Ug mao kato ang kinatibuk ang 12 minutos sa rebuttal to conclusion sa atong negative gikan sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Karon mo proceed na punta sa rebuttal to final stand sa atong pinangga nga si Pastor Villaver. Pastor, kung andam na ka, kung mutingog ka, mudagan ang imong oras. Mga pinangga ko mga kaigsunan, nalipay ko nga nagpabilin pigihapon mo karon dere. Human ani 6 to 7, doon na tayo permit, magpabilin ta kay mag-prayer banta, mag-ampo ta, mag-daig ta sa Ginoo. Human ani 6 to 7, doon na tayo permit gikan sa barangay. So you can remain and stay. Salamat kayo sa itong mga katunggali sa ato ang debate karon. Ang tema nagkanayon nga pamatudan nga ang pamatudan sa 70th Adventist Church. So kinsay mo pamatuod ang 70th Adventist Church.
nga ang Seventh-day Adventist Church sumala sa iyang kinaiya, dili sumala sa pangalan, sumala sa iyang kinaiya, sumala sa iyang batasan, sumala sa iyang ilhanan, mao ang matod nga iglesia sumala sa balaang kasulatan. Nabungkag ba na? Matod pa nila, wala ko na yung bersikulo. Unang bersikulo nga gihatag, Genesis Kapitulo 2, bersikulo 2 ug 3. Nabungkag, wala? Wala. Ikaduhang gihatag nga sa Genesis 2 ug 3, nga ang Dios may nag-umol, naghimo sa adlaw igpapahulay. Sa pinakaunang nagmodelo pagpahulay sa adlaw Sabado, ikapito ka adlaw sa semana. Gibungkag ba na nila? Ngano wala sila mingon nga Domingo ang unang gipahulayan? Ngano wala sila masulti niya na? Wa may lain pamaagi nga mabungkag Genesis Kapitulo 2, versikulo 3. Pinaagi lang sa pagpamatuod nga Domingo ang adlaw igpapahulay dito sa Genesis. Di ba? Ikaduha, atong gibasa mga kaigsunan nga ang ilhanan, ang timailhan sa katawhan sa Dios, Ezekiel 20, 12 ug 20, nga ang adlaw Sabado may timaan sa mga katawhan sa Dios, tali sa tao sa Dios ug sa Dios. Nabungkag ba nila? Wala. Nganong wala sila magbasa nga ang timaan Domingo dili Sabado? Naproyba nila? Wala. Nga mingon sila nga wa kuno nakapabarog ang Adventist. Sunod, gibasa nato mga kaigsunan nga ang mga katawhan sa Dios walay mga adlaw, Efeso Kapitulo 4, versikulo 11 hangtod sa 12, nga ang gitudlo nga magdumala sa simbahan mga pastor, dili pare. Gisupak ba na nila? Wala. May gibasa ba sila nga imbis pastor, pare ang dunay katungod sa pagdumala sa iglesia? Wala. Baliwala ra na nila. Ila ra nagikalimtan mga kaigsunan. Ila lang mong gilingaw sa objection, misleading, objection, sayop ang pangutana. Sayop ang pangutana nga wa gani mo kapaka pruiba nga mali ang maong pamagi. Ikatupat, gipabarog na to diri sa unang barog nga ang mga katawhan sa Dios gikan sa tanaman sa Eden, nagbantay adlaw igpapawlay sa Sabado, hangtod sa bagong tugon, nagbantay adlaw sa Sabado, hangtod sa bagong langit sa bagong yuta, nagbantay adlaw sa Sabado. Gibungkag pa na nila? Wala. Asa may lang bersikulo nga gibasa nga Domingo sa Eden, Domingo karon, Domingo sa bagong langit sa bagong yuta. Nga mingon silang wa kapabarog? Ayaw na ta, magsigid na nagsugilanon nga sumala sa saging. Saging. Pastilan nilang baruganan, gipasalig sa saging mga kaigsunan. Perting paita. Sunod, gusto nilang buwakon ang pagbantay sa adlaw Sabado. Gipangutana mga kaigsunan, supak ka ba nga si Kristo nagbatasan niya nga mupahulay sa adlaw Sabado? O sa ilang tubag, sayop mga kaigsunan. Kaya ang ilang gusto ipabasa nga si Kristo miyembro sa Seventh-day Adventist. Hay pastilan, gibasa na ako kaganina nga si Kristo may ulo sa iglesia, dili miyembro. Di ba? Gibasa na ako Colosas 1:16. Gibasa mga kaigsunan nga ulo sa iglesia, karon na ilang pangutana, miyembro sa iglesia mga kaigsunan. Wa mo sa mga bata pa wa mo kinatig colored. Onya si Kristo mga kaigsunan, maoy pundasyon sa iglesia. Unya ilang ipabasa nga membro, nagpamatuod ba diay mi nga membro si Kristo sa iglesia? Wala. So pastilan, wa mo kabungkag. Unya mangutana mo, si Kristo Sabadista o Domingista ipabasa itong daril. Okay, diri sa ilang basahon, si Katoliko gyud Si Katoliko ato na nang iyab-iyab kay last naman gipirmahan mga igala ni Monsignor Uluhipan ni Lobstat sa page 3 nag-ingon diri. O si Birhen Maria Sabadista ipahulay sa Sabado. Si Jesus Sabadista. That is a violation. Violation of the rule. Di gamit ng referensya. Di nagagawang tagis din. Di gamit ng referensya. Nga sinulatan, nga si Maria Sabadista, si Kristo Sabadista, basa mo ganin nag-abortion, wa mo badlunga. Di ba? Basa mo abortion, wa mo badlunga. Karon, inyuhang libro, nagpamatuod, nga si Kristo Sabadista, dili Domingista. Si Maria Sabadista, dili Domingista. Pastilan ninyo. Na karon, inyong ipatulon ang abortion. Sa sunod debate, kaya napamaghamoy sunod debate sa Tagum. Napamay debate sa Tagum paghimuon. Kaya kung musukol pa mo. Pero di na mo musukol, so meaning, surrender na mo. Napay ba laing debate sa Tagum? Kung mapamatudan ninyo nga ang abortion is part of the doctrine of the Seventh-day Adventist, pildi na ang Adventista. Muhawakus pag-Adventista. Pero, kanang inyong isyo nga ang Seventh-day Adventist Church, naga-doktrina o abortion, wala mo'y mabasa niya na. Wala mo'y mabasa niya na. Sunod, ang tema mga kaigsunan nga ang Seventh-day Adventist Church, may matuod nga iglesia, sumala
sa mabasa sa Biblia, sa iyang batasan o kinaya, but pasabot sa kinatibukan, sa doktrina. Doktrina. Ang doktrina sa Seventh-day Adventist Church, nagsugod dito sa Old Testament times. Nana dito ang pagtulunan. Basahan ninyo ang Exodus 32, versikulo 3. Na dito nagasulti that the doctrine was already there. Nanang doctrine dito, nanang pagtulunan dito, mga kaigsunan. Busa, sumala pa po sa Amplified Bible Version nga 1 Peter chapter 5 verse 1 nga ang magdumalang magtutudlo sa iglesia, ang mga pangulo sa iglesia kinahanglan pastor dili pari. Pastor dili pari, mga kaigsunan. Ang problema malanggon ninyo kay inyo man gipadako nga ang inyong pundasyon dili si Kristo, si Pedro. O manay barugin ninyo susunod yung tema nga ang pundasyon ni Pedro. Mga igsoon sa debate mao ni. Ang tema pamatudan ng Seventh-day Adventist Church, sumalas kinayag batasan, mao matod nga iglesia sumalas Biblia. Unsa ilang gihimo, gilihis nila ang topic. Gusto nila nga ang tema usbon, pamatudan ng Seventh-day Adventist Church by name. Mao matod nga iglesia, dili sila ganahan sa batasan kinayag uban pa. Sige gyud ipabasa ang Seventh-day Adventist, ipabasa ang Seventh-day Adventist pastilan. Wa man magsulting babasa ang name. Ang kinaiya man, ang batasan man, muna'y batasan ni Virgin Maria, muna'y batasan ni San Pablo, muna'y batasan ni Kristo. Hay pastilan, mga kaigsunan. Kana nga mga kinaiya, muna'y batasan sa matuod nga iglesia Adventista del Sétimo Día. Sunod, gusto nila nga ang tema, usbon, pamatudan, asa tinuod, SDA conference o SDA local conference. So, kaduhan na nga punto, nga wa sila kangay sa tema, di sila kabarog sa tema, kay gusto nilang usbon, pamatudan nila nga ang tema General Conference ba or kining local conference ba. Ikatulo, gusto nilang pamatudan sa Seventh-day Adventist Church nga si Kristo membro sa Seventh-day Adventist Church. Hay pastilan, kung saan pagpruiba nga membro nga amo manggideclare nga ulo may leader sa iglesia nya ang inyo pa yung basahan nga membro ingon si Stalwart alias Stalwart pero nguho ko na yung apelido. Wa kabayad. So, si Stalwart gipangutana nga tanang cross examination, tanang pangutana sa katapusan, pulo sayo pangutana, sayo pangutana, sayo pangutana, pero gitubag. Kabantay mo? Sige, sayo pangutana pero gitubag. Kamong taga-publiko, mo na nagkanayon, babuot galong suranon, kamo na ang magbuot. Kamo na ang maghukom, ang mabuot galong suranon. Nakita ninyong abilidad sa CFD. Kung dili magaling sayo pang pangutana, objection, Your Honor. Ha? Policy argumentum. Kaya nga naman, mo nilang mga depensa, mga kaigsunan, para dili sila makorner sa mga pangutana. Ilang gihimong depensa sa ilang kaulawan, nga di sila katubag sa mga pangutana. Busa, akong gihungan si Stalwart, nga gusto sila si Ranis o si Daryl Villanueva, nga doon na pailaing debate, pero depende ko sa inyong topic. Dito na po sa Tagum, nitando si Stalwart. So, sabutan na ninyo karon. Mga kaigsunan, pagkahuman ani, magpabilin mo, kaya mag-prayer banta, mag-ampo ta, doon na patay 1 hour nga permit sa barangay. Okay? Naglukat ta og permit. So, tanang mga kaigsunan Adventista, pabilin mo. Kamo pong mga Katoliko, magpabilin po mo. Anyway, we are brothers. Ganahan ko din nga debate kay mura ramig parinti og lawas ni Brother Nguho. No? Para mga friends na, mga amigo na tanan. So nindot nga debate. Apela to moderator. Mga Jollibee og lawas. So, friendly lang yun kayo, mga kaigsunan. Pero we are free to talk. No, libre tayong musulti. Dapat si Brother Sander. O hapit na po ba parinti nila kong lawas ba? Gamay na rin kulang. So, mga kaigsunan, nindot nga dialogue or debate. So, walay hatred. We are all friends. We are all brothers and sisters. Mga kaigsunan, I pray sa di pa masalo pangadlaw, kini nga ito mga pinalang nga igsoon, Brother RG Sino, kini sila si Brother Pards, uban pa sila si Brother Stalwart, mag-usat ang tanan, nga musugas pagbalik ni Kristo, mga kaigsunan. Walay dumot, wala tanan, mag-usat ang tanan, nga musugas pagbalik ni Kristo, kay dito sa bagong langit, bagong yuta, Isaiah 66, 22, 23, kitang tanan, sige matag-debate din sa Sabado ba o Domingo, pero sa bagong langit, bagong yuta, kitang tanan magpahulay tag Sabado.
Bosugot mong sa dili, masabadista gyud mo gahat dito sa bagong langit ug sa bagong yuta. So salamat kayo sa atong pinalanggang moderator, Brother Pards, o the RG Sino, Brother Sander, Brother Stalwart, thank you very much kanyang tanan, o kang sa akong mga sakop, God bless you. Brother PG, o sana to kay Islam brother, o sa tanang mga kaigsunan nga nagpabilin diri karon. Thank you, God bless you, glory be to God, amen. Let's give a big round of applause to the Lord. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan, ang Dios magauban kanunay.